Nara mga kabanat, koy adobo nga manok mga kabanat. Yan nagulay pugo para natay sabaw mga idol. Simple ra guni. Lugbati og luya mga idol aw kamunggay. Yung sa kabuk okra. May bulad, lupoy. Pinubrira mga idol. Kisa natay sabaw. Magsilbi sa kuwag kaon ko sabaw mga idol. Gusto jud ko ni sabaw. Labi na sabaw sa gulay. Kay mo'y favorite ni Kabanat Eats. Oh, daro. Kaso-aso. Salamat sa lami nga grasya, Ginoo. Sige ulat. Banat na punta mga kabanat. Sustansya king gulay mga idol. Kami agi sa baba sa init Kaon ta mga idol. Kutsara sa uron mga idol kay init kayong kanon o gulay. Kani bagong lungag ni. Oh, kita ninyo gaso-aso. Kutsaras ako. Nata na gutom na kayo. Lubo pa. Sarap. Basta na lang mga presko nga gulay mga kabanat. Buhi na ko. Kaunta mga kabanat. Lami kayo. Sabaw ko. Healthy masyado mga idol. Kalingot gihapon.
tradisyon kay kuning mga utang mga idol. Kuan rin mga idol. Luya og bawang akong idukdok. Lamas ana. Ngani ganahan ako sa adobo luto kay ba. Lamang gunang utok sa bukog. Ang uban basta na di na sila. Diri sa kang kabanat it's basta makaon. Thank you for watching mga idol. Bulad lupoy oh. Dami ako.